Opisyal ng Gitapos sa simbahang katoliko sa nasod ang kampanya batok sa COVID-19. Ang Oratio Imperata nga giampo sa kaniadtong tuig 2020 karon gipulihan na og litany of gratitude human makalingkawas ang nasod gikan sa makamatay nga kagaw sa COVID-19. Ani ang report. Atul sa lockdown, mipagawas og Oratio Imperata ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines isip pangamuyo nga panalipdan ang nasod gikan sa makamatay nga COVID-19 virus. Sa bago lang natapos nga tigom sa CBCP, mipagawas sila og litany of gratitude usa ka pag-ampo isip pasalamat sa kahitasan nga nakalingkawas na ang nasod gikan sa makamatay nga kagaw sa COVID-19. Sa miaging Sabado, atol sa blessing sa Parish Caritas sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus ug ang Pontifical Mass nga gihalad ni Bishop Ruben Labajo atol sa founding anniversary sa St. Therese, iyang gipahibaw ang opisyal ng pagtapos sa pag-ampo sa Oratio Imperata. Gisugda na usab ang pag-ampo sa Litany of Gratitude. Sa press conference, gipahibaw sa Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga nahukman sa CBCP nga tapuso na ang Oratio Imperata tungod kay layo naman sa kakuyaw ang nasod gikan sa COVID-19. Mahina na. Just the way we look at it. So, no longer against COVID, but rather, Lord, salamat na wagtang ng COVID, naghina ng COVID. Just the way we look at it. Sa iyang pakighinabi sa mga tigbalita, gitataw ni Palma nga normal na usab ang naandan nga kalihukan sa simbahan atol sa pagbukas sa Kwaresma. Karong Pebrero 22, Miyerkules sa Pagbadlis, gipahibaw sa Arsobispo nga ibalik na ang Pagbadlis sa agtang, inay ang pag-sprinkle na lang o ang pagsabod sa o sa mga manimba. Balik na, we are encouraging na balik na talaga. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.